Praise the Lord. Maayong hapon na karon diha. 10, 11. O maayong udto. Maayong udto kaninyong tanan diha sa Pilipinas. Naot nga bisan init ang panahon, naamo sa maayong kahimtang karon ug naa sa inyong mga kasing-kasing pabilin ang mapasalamaton nga kasing-kasing, mga malipayon nga kasing-kasing ug malinawon nga kasing-kasing nga dunay puno sa pagkamatarong diha sa atong Ginoong Hesukristo. Praise God. Hallelujah. Nagingon ang pulong sa Dios nga kung wala ang Dios, ang Ginoong Hesukristo sa atong kasing-kasing, wala tayo mahimo. But with God, all things are possible. Praise the Lord. So, kung wala ihatag sa Dios nato ang atong mga gusto, ang desire, but pasabot nga dunay mas maayo nga ihatag sa Dios kanato. Praise the Lord. So padayon ta sa pagbasa sa libro sa Nehemias kapitulo 6. Atong basahon hangtod sa kapitulo 10. So nag-ingon dinhi kapitulo 6, karon nahitabo sa diha nga gisugilon kini kang Sanballat ug kang Tobias ug kang Gesem ang Arabiahanon ug ngadto sa uban sa among mga kaaway nga akong natukod ang kuta ug nga walay guba nga nahabilin bisan pa ni anang panahon na wala pa nako patindoga ang mga lukob sa mga gangaan nga si Sanballat ug si Gesem nagpasugo anako nga nagaingon, umari ka, magtagbo kita sa usa sa mga lungsod sa kapatagan sa Ono. Apan sila naghuna-huna sa pagbuhat kanako ug kadautan. Ug ako nagpadala og mga sulugoon kanila nga nagaingon, ako nagabuhat og usa ka dakong buhat mao nga ako dili makaanha. Nganong hunungon ang buhat samtang biyaan ko kini ug muanha kaninyo. Ug ilang gipasuguan ako sa nakaupat niining paagiha ug mitubag ako kanila sa mao gihapon nga paagi. Unya gipaadto ni Sanballat ang iyang alagad kanako sa mao gihapon nga paagi sa ikalima uban ang usa ka sulat nga inablihan sa iyang kamot. Diin maoy nahisulat. Gipahibalo sa mga nasod ug si Gasmo namulong ni ana nga ikaw ug ang mga Hudyo naghuna-huna nga moalsa sa maong hinungdan ikaw nagtukod sa kuta ug ikaw buot nga mahimo nilang hari sumala niining mga pulonga. Ug ikaw nagtudlo usab og mga manalagna aron sa pagsangyaw tungod kanimo sa Jerusalem nga nagaingon, may usa ka hari sa Huda ug karon kini isugilon ba sa hari sumala niining mga pulonga busa umari ka karon ug managhiusa kita sa pagtinambagay. Unya ako nagpaadto kaniya nga nagaingon, walay butang nga maingon nga nabuhat sumala sa imong gipamulong apan ikaw naglalang kanila gikan sa imong kaugalingong kasing-kasing. Kay silang tanan buot muhadlo kanamo sa pag-iingon, ang ilang mga kamot magakaluya gikan sa buhat aron nga kana dili mahimo apan karon o Dios lig-unon mo ang akong mga kamot. Hallelujah. Ug ako miadto sa balay ni Semaías ang anak nga lalaki ni Delaias ang anak nga lalaki ni Mehetabeel nga natakpan ug siya miingon, magatigom kita diha sa balay sa Dios sulod sa templo ug takpan ta ang mga pultahan sa templo kay sila manganhi aron sa pagpatay kanimo. Oo, sa kagabhion sila moanhi aron sa pagpatay kanimo. Ug ako miingon, mokalagyo ba ka ang usa ka tawo nga maingon kanako? Ug kinsa didto nga maingon kanako moadto sa templo aron sa pagluwas sa iyang kinabuhi, ako dili mosulod. Ug ako nakasabot ug tan-awa ang Dios wala magsugo kaniya apan iyang gipamulong kining pagpanagna batok kanako.
ug si Tobias ug si Sanballat nagsuhol kaniya. Tungod niining hinungdan siya gisuhulan aron ako mahadlok ug magbuhat sa ingon ug magpakasala aron adunay kapasikaran sila sa usa ka daotang pagsumbong aron nga sila magatamay kanako. Hinumdumi o Dios ko si Tobias ug si Sanballat sumala niining mga buhata ug lakip usab ang babaeng manalagna nga si Noadias ug ang uban sa mga manalagna nga buot mohadlok kanako. Praise God. Busa ang kuta nahuman sa ikakaluhaan ug 5 ka adlaw sa bulan sa Elul sa kalim-an ug 2 ka adlaw. Ug nahitabo sa pagkadungog sa among tanang mga kaaway niini ang tanang mga nasod nga naglibot kanamo nangahadlok ug na naghinuktok sa ilang kaugalingong mga mata sa hilabihan gayon kay nasabot nila nga kini gibuhat sa among Dios. Labot pa niadtong mga adlaw, ang mga harianong tawo sa Huda nagpadala sa daghang mga sulat ngadto kang Tobias ug ang mga sulat ni Tobias mingdangat kanila. Kay dihay daghan sa Huda nga nanumpa kaniya tungod kay siya mao ang umagad nga lalaki ni Sikanias, ang anak nga lalaki ni Ara ug ang iyang anak nga lalaki nga si Johanan nangasawa sa anak nga babaye ni Mesulam, ang anak nga lalaki ni Berekias. Sila usab mingsulti sa iyang maayong mga buhat sa akong atubangan ug gisugilon ang akong mga pulong kaniya. Ug si Tobias nagpadala og mga sulat aron sa paghadlok kanako. Kapitulo 7. Karon nahitabo sa natuod na ang kuta ug ang mga lukob akong gipatindog ug ang mga magbalantay sa pultahan ug ang mga mag-awit ug ang mga Levihanon natudlo na. Nga ang Jerusalem akong gihatag sa kamot sa akong igsuon nga si Hanani ug kang Hananias nga gobernador sa Kastilyo kay siya maoy usa ka matinumanong tawo ug nahadlok sa Dios labaw kaysa daghan. Ug ako miingon kanila, takpi ang mga ganghaan sa Jerusalem hangtod nga mainit na ang adlaw. Ug samtang nga sila anaa sa pagbantay, patakpi kanila ang mga pultahan. Ug trangkahan ninyo sila ug pagtudlo og mga bantay sa mga pumuluyo sa Jerusalem. Ang tagsa-tagsa sa iyang pagbantay ug ang tagsa-tagsa anha sa atbang sa iyang balay. Karon ang syudad halapad og dako apan ang katawhan pipila lamang kalugas sa sulod ug ang mga balay wala pa matukod. Ug ang akong Dios nagabutang sa akong kasing-kasing sa pagtigom sa tingob sa mga harianon ug sa mga punuan ug sa katawhan aron nga sila maihap pinaagi sa kaagi sa kagikanan. Ug hipalgan ko ang basahon sa kaagi sa kagikanan nila nga nanghiabot pag-una ug nakita ko ang nahisulat diha niana. Kini mao ang mga anak sa lalawigan nga nanghiadto gikan sa pagkabinihag niadtong mga nangabihag nga gipamihag ni Nabucodonosor ang hari sa Babilonia ug nga namauli ngadto sa Jerusalem ug sa Huda ang tagsa-tagsa ngadto sa iyang syudad. Nga nahiabot uban kang Zorobabel, Jesua, Nehemias, Azarias, Raamias, Nahamani, Mardokyo, Bilsan, Misperet, Bigvai, Nahum, Nehum, Baana, ang gidaghanon sa mga tao sa katawhan sa Israel. Ang mga anak ni Paros, 2,000 kapituan ug 2. Ang mga anak ni Sipatias, 3,000 kapituan ug 2. Ang mga anak ni Ara, 6,500 ug 2. Ang mga anak ni Pahath Moab, sa kaanakan ni Jesua, ug ni Huwab 2,818. Ang mga anak ni Elam 1,205 ug 4. Ang mga anak ni Zatu 8,000 ug 5. Ang mga anak ni Zakai 7,000 ug kanuman. Ang mga anak ni Benui 6,000 ug 8. Ang mga anak ni Bebay 6,000 ug 8. Ang mga anak ni Azgad 2,000 ug 2. Ang mga anak ni Adonikam 6,000 ug 7. Ang mga anak ni Bigvai 2,000 ug 7. Ang mga anak ni Adin 6,000 ug 5. Ang mga anak ni Ater ni Ezekias kasiyaman ug 8.
Ang mga anak ni Hasum tutulo ka gatos kaluhaan ug 8. Ang mga anak ni Bisay tutulo ka gatos kaluhaan ug 4. Ang mga anak ni Harip usa ka gatos na pulo ug 2. Ang mga anak ni Gabaon kasiyaman ug 5. Ang mga anak sa Bethlehem ug ni Topa usa ka gatos kawaluan ug 8. Ang mga tawo sa Anatot usa ka gatos kaluhaan ug 8. Ang mga tawo sa Bet Azmavet kap-atan ug 2. Ang mga tawo sa Kiryat Jearim, Shefera ug Beeroth 7 ka gatos kap-atan ug 3. Ang mga tawo sa Rama ug sa Gibaa 6 ka gatos kaluhaan ug 1. Ang mga tawo sa Mikmas usa ka gatos kaluhaan ug 2. Ang mga tawo sa Bethel ug sa Ai usa ka gatos kaluhaan ug 3. Ang mga tawo sa laing Nebo kalim-an ug 2. Ang mga anak sa laing Elam usa ka libo 2 ka gatos kalim-an ug 4. Ang mga anak sa Harim tulo ka gatos ug kaluhaan. Ang mga anak sa Jericho tutulo ka gatos kap-atan ug 5. Ang mga anak sa Lod, sa Hadid ug sa Ono 7 ka gatos kaluhaan ug 1. Ang mga anak sa Senaa tutulo ka libo 9 ka gatos ug katluan. Ang mga saserdote, ang mga anak ni Jedaias sa balay ni Jesua 9 ka gatos kapituan ug 3. Ang mga anak ni Immer usa ka libo kalim-an ug 2. Ang mga anak ni Pashur usa ka libo ka gatos kap-atan ug 7. Ang mga anak ni Harim usa ka libo na pulo ug 7. Ang mga Lebihanon ang anak ni Jesua ni Kadmiel sa mga anak ni Odivia kapituan ug 4. Ang mga mag-aawit ang mga anak ni Asap usa ka gatos kap-atan ug 8. Ang mga magbalantay sa pultahan ang mga anak ni Salum, ang mga anak ni Ater, ang mga anak ni Talmon, ang mga anak ni Akob, ang mga anak ni Hatita, ang mga anak ni Subay usa ka gatos katluan ug 8. Ang ni Tinhanon, ang mga anak ni Siha, ang mga anak ni Supa, ang mga anak ni Tabaoth, ang mga anak ni Keros, ang mga anak ni Sia, ang mga anak ni Padon, ang mga anak ni Libana, ang mga anak ni Hagaba, ang mga anak ni Salmay, ang mga anak ni Hanan, ang mga anak ni Gidel, ang mga anak ni Gahar, ang mga anak ni Rehaia, ang mga anak ni Resin, ang mga anak ni Nikoda, ang mga anak ni Gazam, ang mga anak ni Usa, ang mga anak ni Pasea, ang mga anak ni Besai, ang mga anak ni Neonim, ang mga anak ni Nefisesim, ang mga anak ni Bakbuk, ang mga anak ni Hakupa, ang mga anak ni Harhur, ang mga anak ni Baslet, ang mga anak ni Mehida, ang mga anak ni Harsa, ang mga anak ni Barkos, ang mga anak ni Sisera, ang mga anak ni Tema, ang mga anak ni Nesia, ang mga anak ni Hatifa, ang mga anak sa mga alagad ni Salomon, ang mga anak ni Sotai, ang mga anak ni Soferet, ang mga anak ni Perida, ang mga anak ni Jahala, ang mga anak ni Darkon, ang mga anak ni Gidel, ang mga anak ni Sepatias, ang mga anak ni Hatil, ang mga anak ni Pokeret, Hesebaim, ang mga anak ni Amon, ang tanan nga ni Tinhanon ug ang mga anak nga ug ang mga anak sa mga alagad ni Salomon tutulo ka gatos kasiyaman ug 2. Ug kini mao sila nga nangadto sukad sa Tel Mela, Tel Harsa, Kerub, Adon ug Immer. Apan sila dili makapakita sa mga balay sa ilang mga amahan ni ang ilang mga kaliwat kung sila sa Israel ba. Ang mga anak ni Delaiah, ang mga anak ni Tobias, ang mga anak ni Nekoda, 6 ka gatos kap-atan ug 2. Ug sa mga saserdote, ang mga anak ni Habaias, ang mga anak ni Hakuz, ang mga anak ni Barzillai, ang mga nangasawa sa usa sa mga anak nga babae ni Barzillai nga Galaadnon, ug gihinganlan sumala sa ilang ngalan. Sila nangita sa ilang padron niadtong giisip pinaagi sa kaagi sa kagikanan. Apan kini wala nila hikaplagi, busa giisip sila nga mga mahugaw ug ipapahawa gikan sa pagkasaserdote. Ug ang gobernador miingon kanila nga dili sila magkaon sa labing balaan nga mga butang hangtod nga may motindog nga usa ka saserdote, lakip ang Urim ug ang Tumim. Ang tibuok katilingban may kap-atan og 2 ka libo tutulo ka gatos ug kan-uman. Labot pa sa ilang mga alagad nga lalaki o sa ilang mga alagad nga babae. Tiin may 7 ka libo tutulo ka gatos katluan og 7.
ug sila may duruha ka gatos ka paatan ug 5 ka mga mag-aawit nga lalaki ug mga mag-aawit nga babaye. Ang ilang mga kabayo 7 ka gatos katluan ug unom. Ang ilang mga mula 2 ka gatos ka patan ug 5. Ang ilang mga kamelyo 4 ka gatos katluan ug 5. Ang ilang mga asno 6,000 7 ka gatos ug kaluhaan. Ug ang uban gikan sa mga pangulo sa kabalayan sa mga amahan na naghatag alang sa buhat. Ang gobernador mihatag sa tipiganan sa bahandi 1,000 ka drakma nga bulawan, kalimaan ka hunawanan, 5 ka gatos ug katluan ka mga biste sa mga saserdote. Ug ang uban sa mga pangulo sa kabalayan sa mga amahan na naghatag ngadto sa tipiganan sa bahandi alang sa buhat, kaluhaan ka libo ka mga drakma nga bulawan ug 2,000 ka gatos ka libra nga salapi. Ug ang gihatag sa uban nga katawhan kaluhaan ka libo nga drakma sa bulawan ug 2,000 ka libra nga salapi ug kan-uman og 7 ka mga biste nga sa mga saserdote. Busa ang mga saserdote ug ang mga lebihanon ug ang mga magbalantay sa pultahan ug ang mga mag-aawit ug ang uban sa katawhan ug ang mga netenhanon ug ang tibuok Israel nagpuyo sa ilang mga syudad. Ug sa paghiabot sa ikapito ka bulan ang mga anak sa Israel diha sa ilang mga syudad. Praise the Lord. Kapitulo 8. Ug ang tibuok katawhan na nagkatigom sa ilang kaugalingon sama sa usa ka tawo lamang ngadto sa halapad nga dapit nga diha sa atbang sa ganghaan sa tubig. Ug sila namulong kang Esdras nga magsusulat sa pagpadala sa basahon sa kasuguan ni Moises nga gisugo ni Jehova sa Israel. Ug gidala ni Esdras nga saserdote ang kasuguan sa atubangan sa katilingban, mga lalaki ug mga babaye, ug ang tanan nga makadungog nga adunay pagsabot sa nahaunang adlaw sa ikapito ka bulan. Ug siya nagbasa gikan niana didto sa atubangan sa halapad nga dapit nga diha sa atbang sa ganghaan sa tubig, sukad sa sayo sa buntag hangtod sa kaadtuhon, sa atubangan sa mga lalaki ug sa mga babaye ug niadtong mga makasabot ug ang mga igdulungog sa katawhan andam sa pagpamati sa basahon sa kasuguan. Ug si Esdras nga magsusulat mitindog ibabaw sa usa ka pulpito nga kahoy nga ilang gipabuhat pagtuyo. Ug tupad kaniya nagtindog si Matitias ug si Sema ug si Anias ug si Orias ug si Helkias ug si Maasiyas sa iyang tuong kamot ug sa iyang walang kamot si Pedaiah ug si Misael ug si Malkiyas ug si Hasum ug si Hasbidana ug si Zacarias ug si Mesulam. Ug giukab ni Esdras ang basahon diha sa pagtan-aw sa tibuok katawhan kay siya na ibabaw sa tibuok katawhan. Ug sa naukab na kini niya ang tibuok katawhan nanindog. Ug gidayeg ni Esdras si Jehova ang dakong Dios ug ang tibuok katawhan mingtubag, Amen, Amen. Binayaw ang ilang kamot ug ilang giduko ang ilang mga ulo ug na nagsimba kang Jehova uban ang ilang mga naw ngadto sa yuta. Ug si Jesua usab ug si Bani ug si Serebias, si Hamin, si Akub, si Sabetay, si Odias, si Maasiyas, si Selita, si Azarias, si Josabed, si Hanan, si Pelaia, ug ang mga lebihanon nagpasabot sa katawhan sa kahulugan sa kasuguan ug ang katawhan nanindog sa ilang dapit. Ug ilang gibasa diha sa basahon diha sa kasuguan sa Dios sa matin-aw gayud ug ilang gipasabot ang kahulugan mao nga sila nakasabot sa gibasa. Ug si Nehemias nga mao ang gobernador ug si Esdras ang saserdote nga magsusulat ug ang mga lebihanon nga nagtudlo sa katawhan kining adlaw maoy balaan kang Jehova nga inyong Dios ayaw pagsubo ni maghilak kay ang tibuok katawhan na naghilak sa pagkadungog nila sa mga pulong sa kasuguan. Praise God. Ug siya unya siya namulong kanila
Lakaw kamo kan-a ang tambok ug imna ang matamis ug pagpadala og mga bahin kaniya nga walay giandam kay kining adlawa balaan alang sa atong Ginoo. Ni magsubo kamo kay ang kalipay ni Jehova maoy inyong kusog. Praise God. The joy of the Lord is my strength, is our strength, is your strength. Busa gipahilom ang tibuok katawhan sa mga lebihanon nga nagaingon, maghilom kamo kay ang adlaw balaan dili usab managsubo kamo. Ug ang tibuok katawhan na mauli aron sa pagkaon ug sa pag-inom ug sa pagpadala og mga bahin ug paghimo og dagkong kalipay tungod kay sila nakasabot sa mga pulong nga gipahayag kanila. Ug sa ikaduha ka adlaw gitigom sa tingob ang mga pangulo sa mga balay sa mga amahan sa tibuok katawhan, ang mga saserdote ug ang mga lebihanon ngadto kang Esdras nga magsusulat bisan sa pagpamati sa mga pulong sa kasuguan ug ilang nakaplagan nga nahisulat sa kasuguan. Giunsa ang pagsugo ni Jehova pinaagi kang Moises nga ang mga anak sa Israel magpuyo sa mga payag sa fiesta sa ikapito ka bulan ug nga sila managsangyaw ug magapahibalo sa tanan nilang mga syudad ug sa Jerusalem sa pag-ingon, lakaw ngadto sa bukid ug pamutol og mga sanga sa olibo ug mga sanga sa ihalas nga olibo ug sa mga sanga sa anayan ug mga sanga sa mga palma ug mga sanga sa mga kahoy nga malabong sa dahon aron buhaton nga mga payag sumala sa nahisulat. Busa ang katawhan nangadto ug nanagdala niini ug nagbuhat sa mga payag nga ilang kaugalingon ang tagsa-tagsa sa atop sa iyang balay ug sa ilang mga sawang sa balay sa Dios ug sa halapad nga dapit sa ganghaan sa tubig ug sa halapad nga dapit sa ganghaan ni Efraim. Ug ang tibuok katilingban nila nga nanghibalik pag-usab gikan sa pagkabinihag na naghimo sa mga payag ug na nagpuyo sa mga payag kay sukad sa mga adlaw ni Josue ang mga anak nga lalaki ni Nun hangtod niadtong adlawa wala maghimo sa ingon ang mga anak sa Israel. Ug may dako kaayong kalipay sa adlaw-adlaw usab sukad sa nahaunang adlaw hangtod sa katapusang adlaw. Siya nagbasa sa basahon sa kasuguan sa Dios ug ilang gisaulog ang fiesta sulod sa pito ka adlaw ug sa ikawalo ka adlaw may maligdong nga pagkatigom sumala sa tulumanon. Hallelujah. Praise the Lord. Kapitulo 9. Karon sa ikakaluhaan ug upat ka adlaw niining bulana ang mga anak sa Israel na nagkatigom sa pagpuasa ug may sapot nga sako ug yuta sa ulo nila. Ug ang kaliwat sa Israel mingbulag sa ilang kaugalingon gikan sa tanang mga lumalangyaw ug na nagtindog ug na nagsugid sa ilang mga sala ug sa mga kadautan sa ilang mga amahan ug sila mingtindog sa ilang dapit ug mingbasa gikan sa basahon sa kasuguan ni Jehova nga ilang Dios sulod sa usa ka ikaupat nga bahin sa adlaw ug sa laing ikaupat nga bahin sila na nagsugid ug na nagsimba kang Jehova nga ilang Dios. Unya mingtindog sa ibabaw sa hagdanan sa mga Levihanon si Jesua, si Bani, si Kadmiel, si Sebanias, si Buni, si Serebias, si Bani ug si Kenani ug mingsinggit sa usa ka makusog nga tingog kang Jehova nga ilang Dios. Unya ang mga Levihanon si Jesua ug si Kadmiel, si Bani, si Hosabnias, Serebias, si Odaias, Sebanias ug si Petaiah mingingon, tindog ug dahigan ninyo si Jehova nga inyong Dios sukad sa walay katapusan hangtod sa walay katapusan ug dalaygon ang imong mahimayaong ngalan nga labaw sa tanang panalangin ug pagdaig. Ikaw si Jehova bisan ikaw lamang. Ikaw ang nagbuhat sa langit, ang langit sa kalangitan, lakip ang tibuok nilang panon, sa yuta ug sa tanang mga butang anaa sa ibabaw ni ana, sa mga dagat ug sa tanang anaan kanila. Hallelujah. Ug ikaw nagbantay kanilang tanan, ug ang panon sa langit nagasimba kanimo.
Ikaw si Jehova ang Dios nga nagpili kang Abram ug nagdala kaniya gikan sa Ur sa mga Kaldehanon ug naghatag kaniya sa ngalan nga Abraham ug nakakaplag sa iyang kasing-kasing nga matinumanon sa imong atubangan ug naghimo og usa ka tugon uban kaniya sa paghatag sa yuta sa Kanaanhon, sa Hetihanon, sa Amorehanon ug sa Perizehanon ug sa Jebusihanon ug sa Gergesihanon sa paghatag niini sa iyang kaliwat ug natuman ang imong mga pulong kay ikaw matarong. Ug ikaw nakakita sa kasakit sa among mga amahan didto sa Ehipto ug nakadungog sa ilang pagsinggit didto sa daplin sa dagat nga mapula ug nagpakita sa mga ilhanan ug mga katingalahan kang Paraon ug sa tanan niyang mga alagad ug sa tibuok katawhan sa iyang yuta. Kay ikaw nahibalo nga sila nagpagarbo batok kanila ug gipabantog mo ang imong ngalan ingon niining adlawa. Praise God. Ug imong gibahin ang dagat sa atubangan nila mao nga sila ming-agi sa kinataliwad-an sa dagat ibabaw sa mamala nga yuta ug ang ilang mga manglulutos imong gipanambog ngadto sa kahiladman ingon sa usa ka bato ngadto sa dakong dagat. Labot pa sa usa ka haligi nga panganod ikaw nagmando kanila sa adlaw ug sa haligi nga kalayo sa pagkagabii aron sa pagbanwag kanila sa dalan nga ilang pagaagian. Ikaw usab gikunsad sa ibabaw sa bukid sa Sinai ug nakigsulti kanila gikan sa langit ug mihatag kanila sa matarong nga mga tulumanon ug matuod nga mga balaod, maayong kabalauran ug mga sugo. Ug nagpahibalo kanila sa imong balaang adlaw nga ipapahulay ug nagsugo kanila og mga sugo ug kabalauran ug usa ka kasugoan pinaagi kang Moises nga imong alagad ug naghatag kanila sa tinapay sa ilang kagutom gikan sa langit ug nagpatubod alang kanila sa tubig nga gikan sa bato alang sa ilang kauhaw ug nagsugo kanila nga moadto sila sa pagpanag-iya sa yuta nga imong gipanumpa nga ihatag kanila. Hallelujah. Apan sila ug ang among mga amahan na nagpagarbo ug na nagpatikig sa ilang liog ug wala mamati sa imong mga sugo ug na nagdumili sa pagsugot ni nagpalandong sila sa imong mga katingalahan nga imong gibuhat sa taliwala nila apan nagpatikig sa ilang liog ug sa ilang pagsukol na nagtudlo og usa ka kapitan aron sa pagbalik ngadto sa ilang pagkaulipon apan ikaw usa ka Dios nga andam magpasaylo hupong sa grasya ug maluluy-on mahinay sa kasuko ug madagayaon sa mahigugmaong kalulot ug wala magsalikway kanila. Oo sa diha nga sila minghimo og usa ka tinunaw nga natimbaka ug mingingon, kini mao ang imong Dios nga nagdala kanimo gikan sa Ehipto ug naghimo sa dakong paghagit sa pagpakasuko. Apan ikaw sa imong pinilo-pilo nga mga kaluoy wala mo salikway kanila didto sa kamingawan. Ang haligi nga panganod wala mo biya sa ibabaw nila sa adlaw aron sa pagtultol kanila sa dalan. Ni ang haligi nga kalayo sa pagkagabii aron sa pagbanwag kanila sa kahayag ug sa alagianan nga ilang pagaagian. Ikaw usab naghatag sa imong maayong espiritu aron sa pagtudlo kanila ug wala magtungina sa mana gikan sa ilang baba ug naghatag kanila sa tubig alang sa ilang kauhaw. Oo, kap-atan ka tuig nga ikaw nag-alima kanila didto sa kamingawan ug walay ka nakulang kanila ang ilang mga bisti wala mga daan ug ang ilang mga tiil wala manghupong. Labot pa ikaw naghatag kanila og mga gingharian ug mga katawhan nga imong gibahin-bahin sumala sa ilang mga pahat. Busa ilang gipanag-iya ang yuta sa Sihon, bisan ang yuta sa hari sa Hesbon ug ang yuta sa Og nga hari sa Basan. Ang ilang mga anak usab imong gipasanay ingon sa mga bituon sa langit ug imong gidala ngadto sa yuta sumala sa imong gipamulong sa ilang mga amahan nga sila mangadto aron sa pagpanag-iya niini. Busa ang mga anak nangadto ug nanag-iya sa yuta ug gidaog mo sa tubangan nila ang mga
pumuluyo sa yuta ang mga Kanaanhon ug gihatag sila sa ilang mga kamot uban sa ilang mga hari ug ang mga katawhan sa yuta aron nga sila makabuhat kanila sumala sa ilang buot pagabuhaton. Ug ilang gipanguha ang mga syudad nga kinutaan usa ka matambok nga yuta ug gipanag-iya ang mga balay nga puno sa mga maayong butang, mga tangke nga kinalot, kaparasan ug mga kaulibahan, mga kahoy nga nangaputos sa mga bunga, busa sila nangaon ug nangabusog ug nangatambok ug nanagkalipay sa ilang kaugalingon tungod sa imong dakong kaayuhan. Bisan pa niana sila nagmasukihon ug mingsukol batok kanimo ug gitalikdan nila ang imong kasuguan ug gipamatay ang imong mga manalagna nga nagpamatuod batok kanila aron sa pagpabalik kanila nganha kanimo pag-usab ug sila na nagbuhat sa mga dagkong paghagit sa pagpakasuko. Busa ikaw nagtugyan kanila ngadto sa kamot sa ilang mga kabatok nga nagsakit kanila. Ug sa panahon sa ilang kalisdanan sa mingtuaw sila kanimo, ikaw nagpatalingho gikan sa langit ug sumala sa imong pinilo-pilo nga mga kaluoy, ikaw mihatag kanila og mga manluluwas nga mingluwas kanila gikan sa kamot sa ilang mga kabatok. Ug galing sa tapos nga sila makapahulay na naghimo sila og dautan pag-usab sa imong atubangan. Busa sila gibiyaan mo diha sa kamot sa ilang mga kaaway. Mao nga sila namunuan ibabaw kanila. Ngani sa mingbalik sila ug mingsangpit kanimo, ikaw nagpatalingho gikan sa langit ug sa nakadaghan ikaw nagluwas kanila sumala sa imong mga kaluoy. Hallelujah. Thank you, Lord. Ug nagpamatuod ka batok kanila aron nga madala mo sila pag-usab ngadto sa imong kasuguan. Ug galing sila mapahitason pagayod ug wala mamati sa imong mga sugo. Apan sila nakasala batok sa imong mga tulumanon nga kung ang usa ka tawo magatuman, siya magakinabuhi tungod kanila. Ug gipatalikod ang mga abaga ug gipatikig ang ilang liog ug wala mamati. Ngani sa daghang katuigan ikaw nag-antos kanila ug nagpamatuod batok kanila pinaagi sa imong espiritu, pinaagi sa imong mga manalagna ug galing wala gayud sila mamati. Busa imong gihatag sila ngadto sa kamot sa mga katawhan sa kayutaan. Bisan pa niana tungod sa imong pinilo-pilo nga mga kaluoy, ikaw wala mulaglag nimo sa likway kanila tungod kay ikaw ang usa ka Dios nga puno sa grasya ug kaluoy. Praise God. Busa karon Dios namo ang dako, ang makagagahom ug ang makalilisang nga Dios nga nagabantay sa tugon ug sa mahigugmaong kalulot. Ayaw pagsudunga nga daw diyutay lamang sa imong atubangan ang tanang mga kasakit nga mingdangat kanamo sa among mga hari, sa among mga prinsipe, ug sa among mga saserdote, ug sa among mga manalagna, ug sa among mga amahan, ug sa tanan mong katawhan sukat sa panahon sa mga hari sa Assyria hangtod niining adlaw. Apan ikaw matarong sa tanan nga mingdangat kanimo kay ikaw maminatud-on apan kami nagbuhat sa kadautan. Ni ang among mga hari, ang among mga prinsipe, ni ang among mga saserdote, ni ang among mga amahan, na nagbantay sa imong kasuguan, niming patalinghog sa imong mga sugo o sa imong mga pagpamatuod, diin ikaw nagpamatuod bato kanila. Kay sila wala mag-alagad kanimo sa ilang gingharian ug sa imong dakong kaayuhan nga imong gihatag kanila ug sa dako ug matambok nga yuta nga imong gihatag sa ilang atubangan niming talikod sila gikan sa ilang dautan nga mga buhat. Aniya karon kami mga ulipon niining adlaw ug tungod sa yuta nga imong gihatag sa among mga amahan aron sa pagkaon sa mga abot ni ana ug sa tanang maayo ni ana. Ania karon kami mga ulipon niining yuta. Ug kini mihatag og daghang abot sa mga hari nga imong gipahari kanamo tungod sa among mga sala. Sila usab may gahom sa among mga lawas o sa among mga baka sumala sa ilang kabubuton ug kami ania sa dakong kasakit.
Ug ngani tungod niining tanan kami naghimog usa ka matinumanong tugon ug gisulat kini. Kay ang among mga prinsipe, ang among mga lebihanon ug ang among mga saserdote na nagtimaan niini. Praise the Lord. Kapitulo 10. Ug ang mga mingtimaan mao kini: si Nehemias ang gobernador, anak nga lalaki ni Hakalias ug si Sedekias. Seraias, Azarias, Jeremias, Pashur, Amarias, Malkias, Hatus, Sebanias, Maluk, Harim, Merimoth, Obadias, Daniel, Ginethon, Baruch, Mesulam, Abias, Miamin, Maasiyas, Bilgay, Simias, kini mao ang mga saserdote. Praise God. Ug ang mga lebihanon, Jesua anak nga lalaki ni Azanias, Benui sa mga anak nga lalaki ni Henadad, Kadmiel, ug ang ilang mga kaigsuonan mao si Sebanias, Odaiah, Selita, Pelaias, Hanan, Mika, Rehob, Hasabias, Zaku, Zerebias, Sebanias, Odaiah, Bani, Benenu, mga pangulo sa katawan si Paros, Pahat, Moab, Elam, Zatu, Bani, Buni, Asgad, Bigbay, Adonias, Bigvay, Aden, Ater, Ezekias, Azur, Odaiah, Hasum, Besai, Arif, Anatoth, Nobay, Magpias, Mesulam, Hezer, Mesesabeel, Sadok, Hadua, Pelatias, Hanan, Ananias, Osias, Hananias, Asub, Lohes, Pilha, Sobek, Rehum, Hasabna, Maasiias, og Ahihas, Anan, Maluk, Harim, Baana, ug ang uban sa katawhan, ang mga saserdote, ang mga lebihanon, ang mga magbalantay sa pultahan, ang mga mag-aawit, ang mga netinhanon, ug silang tanan nga namulag sa ilang kaugalingon gikan sa mga katawhan sa mga yuta ngadto sa kasuguan sa Dios. Ang ilang mga asawa, ang ilang mga anak nga lalaki ug ang ilang mga anak nga babaye, ang tagsa-tagsa nga may kahibalo ug may salabutan. Sila mingtipon sa ilang mga kaigsuonan nga mao ang ilang mga harianon ug minguyon sila sa usa ka panghimaraot ug usa ka panumpa sa paglakat sa kasuguan sa Dios nga gihatag ni Moises nga alagad sa Dios ug sa pagbantay ug sa pagbuhat sa tanang mga sugo ni Jehova nga atong Ginoo ug sa iyang mga tulumanon ug sa iyang kabalaoran. Ug nga dili namo ipaasawa ang among mga anak nga babaye ngadto sa mga katawhan sa yuta, ni ipaasawa namo ang ilang mga anak nga babaye alang sa among mga anak nga lalaki. Ug kung ang mga katawhan sa yuta managdala og mga manggad kun bisan unsang makaon sa adlaw nga ipapahulay aron ibaligya nga kami dili mopalit niini sa adlaw nga ipapahulay kun sa usa ka adlaw nga balaan, ug nga kami dili usab magapasagad sa ikapitong tuig nga adunay pagpasaylo sa tagsa-tagsa ka utang. Kami usab naghimo og tulumanon alang kanamo aron mao'y ihatag namo sa tagtuig ang ikatulo ka bahin sa usa ka siklo tungod sa pag-alagad sa balay sa among Dios. Tungod sa tinapay nga gibutang sa atubangan sa Dios ug tungod sa mapadayunon nga halad nga kalan-on, tungod sa mapadayunong halad nga sinunog, tungod sa mga adlaw nga igpapahulay, tungod sa mga bag-ong bulan, tungod sa nabatasan nga mga fiesta, ug tungod sa mga butang nga balaan, ug tungod sa mga halad tungod sa sala, sa pagbuhat sa pagtabon sa sala alang sa Israel, ug tungod sa tanang mga buhat sa balay sa among Dios. Ug kami nagpapalad, ang mga saserdote, ang mga lebihanon ug ang katawhan aron sa paghalad sa kahoy sa pagdala ni ana ngadto sa balay sa among Dios, sumala sa mga balay sa among mga amahan sa mga panahon nga nabatasan tuig-tuig, sa pagsunog sa ibabaw sa halaran ni Jehova nga among Dios, sumala sa nasulat sa kasuguan, ug sa pagdala sa nahaunang mga bunga sa among yuta ug sa nahaunang mga bunga sa tanang nagkalain-laing mga kahoy tuig-tuig ngadto sa balay ni Jehova. Ang panganay usab sa among mga anak nga lalaki ug sa among panon nga baka
sumala sa nahisulat sa kasuguan o sa mga panganay sa among kahayupan o sa among mga panon sa karnero aron dad-on ngadto sa balay sa among Dios, ngadto sa mga saserdote nga nagaalagad sa balay sa among Dios. Ug nga kami magadala sa nahaunang mga bunga sa among minasa, ug ang among mga halad nga binayaw, ug ang mga bunga sa tanang nagkalain-laing mga kahoy, ang bag-ong bino ug ang lana, ngadto sa mga saserdote, ngadto sa mga lawak sa balay sa among Dios. Ug ang mga ikapulo sa among yuta ngadto sa mga Levihanon, kay sila ang mga Levihanon na nagdawat sa mga bahin nga ikapulo sa tanang mga syudad sa among binuhatan sa yuta. Ug ang saserdote, ang mga anak nga lalaki ni Aaron, gakauban sa mga Levihanon, sa dihang ang mga Levihanon manguha sa mga ikapulo, ug ang mga Levihanon magadala sa ikapulo sa mga ikapulo ngadto sa balay sa among Dios, ngadto sa mga lawak, ngadto sa tipiganan sa bahandi. Kay ang mga anak sa Israel ug ang mga anak ni Levi magadala sa halad nga binayaw nga mga trigo, sa bag-ong bino ug sa lana ngadto sa mga lawak diin ang mga sudlanan sa balaang puloy-anan, ug ang mga saserdote nga manag-alagad ug ang mga magbalantay sa pultahan ug ang mga mag-aawit ug kami dili mobiya sa balay sa among Dios. Praise God, hallelujah. So mao to mga igsuon, mga higala, ang pagpamatuod sa pulong sa Dios sa panahon ni Nehemias nga gobernador. So naapay nabilin nga tulo ka mga kapitulo, basahon nato unya taod-taod ang kapitulo 11 hangtod sa kapitulo 13. So pasalamatan nato ang Dios mga igsuon, mga higala nga sa atong pagbasa sa pulong sa Dios ang Ginoo mag-aabli sa atong mga kasing-kasing o sa atong mga huna-huna, sa atong mga salabutan aron nga masabot nato, masabtan nato ang pulong sa Dios pinaagi sa Espiritu sa Dios, nga dili pinaagi sa atong mga kaugalingon lang nga pagsabot, kundi ipahayag sa Dios, i-reveal sa Dios ang espirituhanon nga kamatuoran sa iyang mga pulong. Kay nagyan man ang Ginoo nga siya ang mag-reveal, siya ang magpadayag sa atong mga huna-huna, sa atong mga kasing-kasing ang sa iyang mga pulong atong nabasa aron nga kini atong masabtan ug ma-relate sa Ginoo sa atong panahon karon, kung unsay connection sa atong gibasa sa atong kinabuhi karon at the present time, at the present moment, kung unsa man ang atong mga sitwasyon. So mga igsuon, pasalamatan nato ang Dios sa atong nagibasa, dalaygon nga Amahan, makagagahom sa nga tanan, daghang salamat nga ikaw ang Dios nga mahigugmaon, Lord, puno sa grasya ug kaluoy sa tanan, Ginoo, hallelujah, nga nagapaubos kanimo, Ginoo, nagasugid sa mga paglapas, Lord, hallelujah, God, hallelujah. Ikaw, Ginoo, ang mohikap sa mga kasing-kasing, Lord, nga kami, Ginoo, magpadayon, Ginoo, sa pagpangita sa imong kabubuton, Lord, sa matagtak na Ginoo, sa matag adlaw, matag minuto, matag segundo sa among mga kinabuhi, Lord. Kami magkinabuhi uyon sa imong kabubuton, Lord, hallelujah. Ginoo, ang mga pagpasigarbo mawala sa among mga kinabuhi, Lord. Ang mga butang, Ginoo, nga niya din sa mga kalibutanon, Lord, nga dili uyon sa imong kabubuton, mga wala sa among mga huna-huna, mga wala, Ginoo, sa among mga kasing-kasing, mahimo kami, Ginoo, nga clean, Lord, mahinlo ang among mga kinabuhi, Ginoo, kinatibukan sa among mga kinabuhi pinagi sa imong mga pulong, Lord, hallelujah, nga mapuno among kasing-kasing, Ginoo, sa desire, Ginoo, sa paghigugma, padayon sa paghigugma kanimo, sa pagtuo kanimo, Lord, hallelujah, Jesus. So
maingon man Ginoo sa among mga ah, sa among mga kabanay Ginoo, sa among mga pamilya Lord. Hallelujah Jesus nga ikaw Ginoo magpadayon sa pag ah, reveal ka namo Ginoo kung unsa at sa imong kabubuton kung unsay among buhaton Lord. Aron nga dili kami mga sayop Ginoo sa among mga desisyon Lord, sa among mga pagabuhaton ug unsa man Ginoo tanan nga among pagabuhaton pinagi sa imong mga pulong kung na may para ni Sanbalat og na Tobias Lord nga mga suko tungod kay kami Ginoo nagsunod kanimo og ikaw nagpanalangin ka namo kami Ginoo motindog Ginoo uban sa imong gahom uban Ginoo ang bug-os nga kusog Ginoo and ug ang boldness Lord hallelujah that we put the devil in his place which is the place of defeat Lord because we live the power of your resurrection in the name of Jesus hallelujah the armor of God is on us hallelujah Lord in the blood of Jesus Christ hallelujah Ginoo aniya ka namo Ginoo hallelujah protect us Lord by your stripes we are healed so Ginoo Lord hallelujah daghang salamat Ginoo sa kusog kabaskog Ginoo sa gahom nga imong gihatag kanamo Lord wala mi kahadlukan Ginoo hallelujah sa mga buhat ni Satanas against sa imong mga kaanakan tungod kay kami Lord we are more than conquerors Lord through hallelujah because of the power of your resurrection, God. Hallelujah, God. Hallelujah. Daghang salamat Ginoo sa paghimo mo kanamo nga takos Ginoo sa mga langit ng butang o Dios. Hallelujah, Lord. San pa Ginoo sa boldness tungod kay nag-ing ka Ginoo na wala mo mi tawga Ginoo aron nga kami mga hadlok kundi aron kami maisugon Ginoo hallelujah sa pagbutyag sa kamatuoran sa pagtindog sa kamatuoran Lord hallelujah to put the devil in his place which is the place of defeat Lord hallelujah Jesus hallelujah by your stripes we are healed hallelujah nothing can stand against us Lord shall prosper in Jesus name all the gods of the world other than the Lord Jesus Christ are fake gods. Hallelujah. In the name of Jesus, they don't have life. They are rotten. They are rotten. They're defeated. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Because you're the only God and Savior. Hallelujah. The name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. The name above every name. We worship you. We magnify you, Lord. Hallelujah. We exalt your name above all other names in Jesus' name. Thank you, Lord. Amen and amen. So mga igsoon, mga higala, daghang salamat sa inyong pag hinabi or sa paminaw sa pagbasa sa pulong sa Diyos and stay connected with the Word of God. Stay connected with God through His Word o abangan ang sunod natong pagbasa din ilang sa Connect to God Global Ministry